Bisan pa man sa kadugayon na nga pagtago-tago sa usa ka suspek sa pagpatay, nasikop gihapon kini sa iniusang puwersa sa kapulisan human nga giserve nini ang usa ka warrant of arrest. Ila ni Police Major Dinistano, hipi sa Usami City PNP ang suspect nga usa ka Kukoy Rodriguez nga kasamtangan nga nagpuyo sa pulot Usami City. Nasairan nga bidangan sa Usami City si Police Captain Rini Sagan, hipi sa Margo sa Tubig Zamboanga del Sur PNP og nangayo og assistant sa kapulisan sa Usami aron masikop ang nasangpit nga suspect. Pinaagi sa iniusang puwersa sa PNP Margo sa Tubig ug Usami City PNP, nasikop niya atong Hunyo 1 tuig 2022 ang 13 ka tuig na nga nagtago-tago sa balaod nga suspect tungod sa kasong murder. Tungod sa kalampusan, nagpasalamat si Sagan sa PNP Usamis nga mialayon aron masikop ang suspect. Pag-implementar sa warrant of arrest sa pangalan nga Kukoy Rodriguez din sa siyudad sa Usamis, kay base sa impormasyon nga nakuha na mo sa amo ang asset nga siya din sa barangay Pulot. So tuod man ni Arigid Tadri sa siyudad sa Usamis para atong ma-implementar ang warrant of arrest. So kami usab mapasalamaton po kayo og dako sa hipi sa kapulisan diri sa Usamis. Ipaklaro usab ni Sagan nga hapsay ang ilang pagsikop sa suspect tungod kay wa kini mipakita sa pagsukol o bitahan gilayon ngadto kanila. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.